Pasado alas 12 sa tungang gabi nitong Sabado, nabulabog ang mga residenteng doon sa tulo ka andanan nga commercial building sa iladong tindahan sa J.C. Aquino Avenue, Butuan City. Humani dilaab ang kalayo nga nagikan sa opisina sa maong establishmento. May gani kay naapas sa kini sa mga bumbero ug naog daw ang opisina ug ang butanganan sa mga stocks. Nga nakakita gyud sa maong sunog. Ang initial lang nga nabalaan nga dito kuno dapit sa portion medyo sa sulod na bidaw sa kuan o sa murag office dapit nga portion dito nagsugod ang kalayo. Kunya makita ko nato noon sa charing sa iyang debris nga dito yun mismo nagsurog-sugod. Padulong dayon diri sa gawas. Niabot sa 4th alarm status ang sunog. Gibanabanang ana sa 2.5 million pesos ang damyo sa pagkasunog sa mga establishmento. Kamulo pa ang gihimong investigasyon sa BFP. Pero sumala na sa nakuhang inisyal nga investigasyon, posibleng electric circuit sa kuryente o pag-overload ang hinungdan sa sunog. Ipahinumdum sa BFP sa tanang establishmento na kanunay ipasusi ang mga electrical lines aron malikayan ang sunog.